gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang panahon karon hadon na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kaladpan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Aki mayong buntag mga higala, among mga pinalangga o mga suki nga mga tigpaminaw dinhi sa ato nga tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyo
dili kabayran Solomon. Pasalamatan ko karon sa mga katuigan nga naangkon ko, bisan pa sa akong mga kasakitan, iatiman niya ko ang pingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salaping ibulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, nag-anak naunta ako kahumo, ang pangisapnay mo ako Ginoo, pinaagi sa ugma mo nga way pagubah. Sa kagulanan ko, ilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa sarapin mo ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, sa panahon na ako namalano, sa nabilin na kinabuhi ko karon, ihalat ko na kini sa bisan pa ang mga butang nga naangkon ko. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salaping ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, dili kabayran sa salaping mo ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Okay, padayon tahigala ni asay awit nga common kayo nga atong madunggan ni Sister Nika Abatayo. Ang awit ng uluhan, ikaw ang kusog. Okay, ni atong idalit tigala. Ikaw ang puso ka na ako, kalipay o talampanan, muabot pa ang problema.
Okay, daghan salamat no sa awit ni Sister Nika Batayo. O niya, pag iyang awit nga takus ka, ato sa ning paminaw ng usa ka awit nga common kaya tumadungog, awit nga nagauluhan nga takos ka. Siguro daghan na kamao, nakaantigo aning awit, manang ato ning i-play kaning awit. Diyos, anila ako Nagatungol diha kanimo
Okay, padawag niya po ang kahigala pagpaminaw o mga mensahe sa awit. Nasa ilahin nga awit nga atong idalit, karon ang adlaw ato ning pamation kining awita, agi-awit kini ni Lawrence Flores, no? Nya ato ning idalit kining awita. Sa daghang panahon sa Diyos kagitawag, apan wala kayod kami tagad. Kipadlong kitamagan ka, wala nang imo pagkadam. May adlaw raon ya, magpasul ka. Abot ang adlaw, sa Diyos mo balik ka. Kay basingkon ugma, wala ka na. Ayaw palanganan, kay may panahon pa. Kay kulog makapag, ulahin na. Sa karaging mundo na kay banan, si Jesus kani bumipahi. Siyang iingon, ikaw iyang mabalikon. At unay kinabuhing tayo. Karon ang adlaw, sa Diyos mo balik ka. Kay basingkon ugma, wala ka na. Ayaw palanganan, kay may panahon pa. Kay kulog magkapag, ulahin na. Muha alang yun makabalik ka pa sa pag-alagad sa tinuod. Daghang palalian ayaw paglanta. Tampas ko kapag alagad na. Karon ang adlaw, sa Diyos mo balik ka. Kay basingkon ugma, wala ka na. Ayaw palanganan, kay may panahon pa. Kay kulog makapag, ulahin na. Karon ang adlaw, sa Diyos mo balik ka. Kay basingkon ugma, wala ka na. Ayaw palanganan, kay may panahon pa. Kay kulog makapag, ulahin na. Kay kulog makapag, ulahin na. Okay, salamat sab sa awit. Ani asa ilain na usab nga awit nga atong idalit. Ang awit kanaguluhan nga adto ta sa langit.
sa Nima Quartet. Kining kalibutan nilingin ang atong puloy-anan, kay ako isa kay lumalaban lamang. Ang atong puloy-anan tuwa sa langit, sa atong Diyos suon sa imong gigawilihan, dinhi sa yuta nga pulos kasalanan, puno sa kagubot o kapagyasan, igsuon dili ni ang atong puloy-anan. Kauban na Jesus sa langit nga puloy-anan. Ikaw na higugma dinhi sa kalibutan, kay ang imong bandi labaw pa sa sultihan ko ikaw, biyahin ng tanan, umating tagmahan dito sa langit nga puloy-an. Adto ta sa langit nga arang tampuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam, dito ta ninyo mauban. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tampuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam, dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Okay, padayon gyapon tay gala ani gyapon yung mga awit nga atong madungog. Ni asad kang Brother Sadrak Sombrio ang iyang awit nga ayaw pagduha-duha. Duha sa imong kinabuhi, kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran, si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan. Sa buto niya agakon o sa playon, ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sampitan
siya duul pa, siya matinagdanon o maluluyon. Dili kanya biyaan o talikdan, subaya lang, padayon lang, ang daanan hapit na makutan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Ayaw paghilaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo labay ng sama sa alindaw. Unya mawala na ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanawon. Ayaw ka balaka sa daghan nga problema, kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapulihan sa panahon nga malipayon, kung si Jesus ang imong pahariyon. Subaya lang, padayon lang, ang daanan hapit na makutan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Lain na usab nga awit nga atong idalit, pasudla. Ato ning idalit gyapong awit nga makapadasig kanato diha sa pag-alagad sa Ginoo.
Okay, padayon tahigala nga to sunahan sa ato nga paghatod nga na kaninyo sa mga mainiton nga mga pagpangumusta gikan sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So, pwede na mo kapadangat higalag mga mensahe kay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe nga ipadangat karong buntaga dinhi sa ato nga tulumanon no sa kini ang maayong balita. Okay? Ato day gitunol ang atong mga mainiton nga mga pagpangusta sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw ato mga kaigsunan o kaigalaan diya sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Kamong tanan diya, welcome mga tigpaminaw sa dato diri sa Masbate, mga viewers nato sa Facebook, mga viewers nato diri sa Masbate. So good morning ninang tanan diya sa Biliran Province. Good morning sa tanang taga Biliran. Atong mga kahigalag kaigsunan diya sa probinsya sa balita. Kanya atong mga kining mga lugar nga ato nga na-mention daghan sag mga kaigalaan to diya nga nagamit o mga sound system. So ato sang gipasalamatan higalag kay usa nas mga pamaagi sa ato makigalaan nga makashare sila sa pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga silingan. So thank you kaayo. Kanya atong gipangamusta ang atong mga kaigalaan
Dinhi sa Lambusan. Good morning sa tanan diha, mga Frasco family. Nga ato sa niya bisan pa rin sa mga pamilya, sa mga punay o uban pa nito na pagsinan din mga nino. Niya diri sa Lanao pod, good morning sa mga punay o mga Miralles family. Niya pasalamatan niya to sa Brother John Punay siyang sound system di Talisay daan Bantayan. Good morning ni Pariduming Bunukan oban siyang Tibok family. Kanis Brother Duming kuan siya karaan po ni siya nga na-convert sa ato sa pag-alagad sa Ginoo sa iyang pagsunod ng atong programa wide range.
good morning sa mga Langgido family. Na Brother John Michael de 5 atong kauban ning awan na sa ani atong mga soking namin na usa diha sa Lamintak Anorte karon nila ni Brother Felipe Solira na Brother Alex Cañada. Good morning nila ni Konsehal Municipal Councilor Raymond Olivar. May buntag nimo konsehal. Ani ang atosad sa mga tigpaminan ti Tindog diha sa Cuba o ni abisan pa man sa 108 Medellin. Adi sa nato kalimtan sa pagpasalamat si Brother Terbo Pobadora sa iyang sound system, no, nga gigamit niya kanunay trumpa ginagamit niya parang makashare siya sa pulong sa Ginoo nga tos masilingan. So salamat kaayo Brother Terbo uban sa mga Malinaw family. Yeah, good morning sa tanang taga Dayhagon nga naminaw dinhi sa Don Pedro o niya tanan nga taga Bugo City. Dito ta sa Binabag Higala atong gipangumusta ang ating
Ato ta sa higala, ato ta sa pagbasa, aton ta sa pagbasa, panahon na nga mag-send mo higala og mga mensahe kay ato nang sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen, no? Text na mo diri sa akong number o niya pwede mo ari mo sa atong live mo message mo kay ato nang sugdan pagbasa mga kahigalaan. Okay, ni ay unang haon sa mensahe nga atong basahon. Ni ay mensahe ka ni Brother Joseph Kimno, maayong buntag usab diha kaninyong tanan, sir. Brad Isaw, so what is Brad Isaw? Nagsulo ko ron diri. Solo flight ni. Og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Maayong buntag sa tanan. Salamat sa pagbasa. God bless. Niya po si Brother G.R. Cortez Horolan. Ato ani sa Romblon, Siyoning. Asa ni Bataan Asain, Tamindoro. So, layo-layo ni. Iyang mensahe, good morning. So, good morning, Dong G.R. Niya pag siya mensahe, dili ka mabatian kol. Uy, nga naman. Dili, mabati diya dong. Akong sulayan o paminaw diri sa ako nga Facebook kung makabati ba ko diri higala. Kaya makabati ko diri, mabati ranisad, no? Atong tanawon. Okay. Mabati man diri dong. Okay raw. Kusog. Kusog man diri dong. Siguro na ay panahon ganun. Niya po si Julian Piasidad Mata. Good morning, Kuya Libby. Thanks Lord sa lain na usab nga adlaw. Among giatubang karon. God bless natong tanan. Okay, so atong pasalamatan sa dang Ginoo nga gitagaan taglain usab nga adlaw sa atong kinabuhi. Ang uban nagsuffer sa mga kalamidad na hitabo. Sama sa hitabo tos ginsang itong linog mahigala. Kuno sa murag 7.2 katong ning hubas ang dagat o ninintubo ang dagat. O niya na mga nahulugan o mga bakal, mga higalas, mga building, looy kayo. O niya, nauban na bahaan. Ubang bahin sa nasod, ay gubat. Ano man yung atong kalibutan karon nga ingon ani man ang nahitabo. Mao gani mahitabo higala, basta hadool na ang katapusan. Mao man na as Biblia god. Di man god magbakak ang gipanag. Si Noni Boy Antipala.
morning mga brad. So good morning brother Noni Boy. Niapod si Jason Jimenez Apolioso. Ang iya pod nga mensahe, good morning sa tanan. Good morning brother Jason. Naa karon sa Talisay, no? Marag na sa Talisay. Niapod si brother Ronilo Itang, mayong buntag Kuya Libby, og sa mga kaigsuunan na minaw og nagsunod ning programa. God bless. So God bless also. O niya pagyod ato ning tan-awon Kuya Libby, nawala ang sound kaganiha siguro ni nawala, no? Okay. Ingon sad nimo Kuya Libby, mo request ko usa ka awit, Mingaw ang Langit. Ato nang tan-awon karon brother Ronilo, kanang awit nga Mingaw ang Langit. Ato nang isalot karon taod-taod. Niya sad si brother Mario Alquizar, maayong buntag ninyo diha sa radio station mga brothers og sa tanang naminaw ning programa. Naminaw bidiri sa Carmen Public Market. Naade karon sa Public Market. Brother Mario, salamat kayo, no? Hinaot pa nga Pondukan Rostao ang imong tinda diya. Kuninitan doon sa mga customer rinanong kakaato. I-share po nga to nila ang pulong sigino pinaagi sa atong programa. Okay, ingon din nga sa Carmen Public Market og si Brad Pablo Jason or Brad Pablo, may buntag nimo Brother Pablo Jason Jr. naminaw diha sa Panalipan, Katmon. Okay, salamat kaayo. O niya pagyod si Brother Ronilo Itang. Okay, ato nabasa na gani ha. Ni abot ang panahon nawala siguro gani ang sounds pero nabalik na siguro. So ato dang may message nga nawala ko no ang sound. So feedback ko no. Okay man diri oh. Okay, niasad si Analisa Alipon. Mayong buntag Brother Libby, kauban sa imong kauban diha. Salamat sa great nimo, anak ni Brother Libby Lipon. God bless. Okay, salamat kaayo po, no? Sister Analisa Alipon, salamat ninyo diha sa paminaw sa mga Lipon family. Pamilya ni Brother Libby Lipon. Pamilya sa ni Anhing June. Adto tasunahan mga igala. So siguro wala siguro ganiya pero akong okay, murag mo aksyon ka ko ano? Kawala usay ang tingog siguro. Okay, ato ta sa pagbasa ni ay atong basahon sa ato nga keypad nga cellphone, mga mensahe nga midangat dinhi. Okay, si Brother Felipe Soliera. Good morning, Brother Libby. Mugrit ko ni Brother Alex Caniada og sa tanan nato nga mga kauban sa SDA diha sa Midillian, especially ni Konsehal Raymond Olivar. Advance Merry Christmas ninyo from Felipe Soliera, Salamintac Norte. So good morning dear Brother Felipe. Niya pa yung mensahe. Good morning Brad Lib. Mo-greet ko ni Brad Alex. Okay no, kaduha di ay niya send. Salamat kayo. Ako na nabasa Brother Felipe. Naot pa nga padayon kita ninyo diya sa pag-alagad sa Ginoo. Padayon ta sa pagsunod sa kabutos Ginoo. Hindi ay pagbisahe, Brad Libby, diri sa amo ang lugar ang nagapalibot sa kuang
pulos walay Ginoo, dili mutuo og Ginoo, pulos sakop sa rebuilding pundok, brad kuyaw og delikado kaayo. Pag tinaraw ng isad kay delikado man kaha, no? Niya kuha na god, make it positive kanunay. Optimistic imong nahuna, ayaw pag hunahuna og negative kay makadaot man na god sa ato nga pagpanabot o kanunay negatibo atong nahuna nga atong giisip ang atong mga silingan nga pulos di maayo. Nag-isip po sa mga pag maayo, ayaw kang okay, niapod atong tanaw ni si Nelly Canto. Ganihan nawala ko ng sounds ganiya. Tinuuna ng mga feedback, no? Niapod si Anacleto Lucernas Senior. Mayong buntag, brad, sa tanang naminaw. Salamat. Salamat po. Asan man karon, brother Lucernas, na uli nakaslipayran. So good morning, no, nimo diha tanan tagalipayran nga naminaw sa imong sound system. Ani ato ning tanawon mga higala ang pikas nga screen. Ato ning pangbasahon ang mga kahigalaan nato nga nakig-uban nato. Nya palihog lang gyapon no atong ihangyo sa atong mga viewers nga palihog atong i-share ngadto sa atong mga friend higala ang ato nga programa parang ma-bless pod sila sa mga pulong sa Ginoo. Okay niya si ang mensahe nga nagdilaab si Brother Jimmy Ranisis ni diha ron bagdaan ni sila sa diha sa Mandawi tungod kay kauban sa John diha nag-crusade sila dito. So good morning Brother Jimmy, kauban ng Brother John, makabanan nimo diha. Ano niya po si Brother Ronilo Itang, si Jasmine Gina Kuma Abanid. Niya po si Sister Nili Canto, ato ning inanak. Niya po si Risley Saison, good morning. Niya aritas mga nag-heart. Niya si Richelda Rohiro, si G.R. Cortez Horolan. Niya po Nuniboy Antipala, si Riz Zika. Niya po si Dick Abiralio Perpetua. So may gabi ni amay buntag ni Brother Dick. Niya po si Yuni Raico Martizano, si Edwin Escario. Niya po si John Michael Cinco, Ronilo Itang, Anacleto Lucerna Senior. Niya po si Jiv. Ato pong nakita din si Julian Piasidad Mata, si Liumads Auman Mibato. Niya po si Bibi Mia GS, Riniboy Ampong Perez o si Roth Necesario. So muni atong mga nakita din sa screen mga higala, manghinaot nga karon sila
paminaw sa ato nga tulumanon. Unya padayon ta ato ning tan-aw ni gala ang okay no. Og naamoy mga mensahe diha panahon na nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon mga higala dinhi sa radio aron atong mabasa no. Mabasa nato unya mapadangat nato ngadto sa inyong mga friend. Okay no. Sige, panahon na nga atong tan-aw. Sahi. Amahan o ginahan sa Diyos kamo
Okay, ato ta sunan higala magampo ta. Sa di pa ta mo sugod pagtubag sa pangutana. Amahan mo na sa mga langit nining buntaga o Dios, nagapasalamat kami nga hangtod ning orasa ikaw nagaban kanamo. Giyahi kami karon buntaga samtang magatuon sa imong mga pulong, magatubag sa pangutana. Hinaot pa nga ang guidance sa Holy Spirit imong igahatag sa matag usa kanamo. Aron maandam ang munahon nagkasing-kasing sa pagdawat sa kamatuoran. Mapikar sa mong kinabuhi, magatudlo kanamo sa pagkinabuhi nga labing daol diha kanimo, kinita na magisalig nga madawat sa ngalan ni Ginosos nga manlawas. Amen. Okay, moadto na tahigala sa pagtubag sa pangutana, no? So, kung naamoy mga importante nga mga mensahe, mahimo nga inyong ipadangat na higala aron ato ng basahon. Okay na itong basahon, okay na ang sound, kuya. Salamat, no? Niya pa itong basahon, anak Lito, Lucinar, wala pa, Brad. Napadikas kamotis ron, Brother Lucernas, no? Po sa Nalisa Lipon, greet ko sa akong ate diri sa isla sa dira sa isla sa Tabunok. Tabunok? Greet ko sa akong ate dira sa isla sa Tabunok. Salamat sa pagbasa. God bless. Salamat po, Sister Analisa Lipono. Anang text po mga rin aron mahibalo ta nga naminaw mo sa ato sa nga programa. Okay, ato na tahigalas pagbasa, no, sa pangutana. Ay pangutana ang gipadangat tinhi murag nahiman sumbunganan atong programa. Okay, ni atong basahon. Atol maning kabi pag text niya, ingon sa ni good PM Brad. Akong nakitaan sa Facebook nagwali ang pare. Iyang gibasa ang Exodo 20 8 ngadto sa 11. Nag-ingon ang ikapitong adlawng igpapahulay. Ingon siya, sugod tas Lunes, ang unang adlaw, ang ikapito Domingo. Busa, magpahulay tas Domingo, og magsimba ta, kay sugo na sa Ginoo. Naglibog ko kay sa inyo, Sabado man, asa may sakto, ana. Okay, salamat kayo, no? Sa pangutana, diya sa Facebook, daghan magugayong magwalis Facebook, magmisas Facebook, mga ina na ba, yung makita ba, nga ipang live nila, ato sang mabasahan. Yung maning usas itong mga higala nga nakakita siya sa FB sa Facebook, nagwali daw ang isa ka pare. Ang wali, gibasa ko no ang Exodo 20, versikulo 8, ngadto sa 11. Nag-ingon siya, ang ikapitong adlawng igpapahulay. Tinuod ba na, naam na sa Exodo 20. Gani imog yung basahon gikan sa 8, ingon diya nga, hinumduman mo, sa King James na, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhata ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang ikapito ka adlaw, muy usa ka adlaw alang kang Hiyuba nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat. Ang basahon nimong 11, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit, ang yuta, ang dagat ug ang tinubdan sa tubig. Og mipahulay siya si kapito ka adlaw tungod niini. Gipanalanginan sa Dios ang adlawng ikapito og nagbalaan niini. So, matod pa sa pangutana, gibasa ko no ang Exodo 20, 8-11. Ikapitong adlaw alang pahulay. Pero ang problema kay, ingon ko no ang pare nga magsugod ta, mag-ihap sa Lunes, kay unang adlaw. Ang ikapito, Domingo. Ingon daw yon sa yang nakita sa Facebook.
busa magpahulay ta sa Domingo o manimba ta kay sugo na sa Ginoo. Naglibog ko kay sa inyo Sabado man asa may sakto ana. Tinuod na makalibog, no? Kay maminaw ka sa iya, nagbasa po og Biblia, Exodo 20, 8 nga 11. Pero ang ikapito ka adlaw lagi, ikapito ka adlaw nga gipasabot sa pare Domingo kay gisugod man niya Lunes. O niya samtang namati siya di sa itong programa, siguro dugay-dugay na po niyang pamati. Ang ikapito ka adlaw, Sabado, naglibog siya gasag kay husto ani. Usa raman ka Biblia, parehas Biblia nga gibasihan. Salamat no sa kalibog nga gipadangat dinhi yang ato higala ang pagtubag man sa pangutana nga gipadangat istong programa. Mo nang ato nga tubagon niya ang tubag higala ato lang ibase pod sa Biblia, no? Kung unsay naas Biblia kay ang Bible baya ato nang gituhuan natong tanan nga mga Kristiyano. Kitang tanan nga nagtuog Dios nga naas langit. Atong gituhuan nga pulong nas Ginoo ang balaan na kasulatan. Dili na masipyat ang mga pagtulunan niining nasuwat sa balaang kasulatan. Ang mga sugo o ang mga pagtulunan nga atong mabasa dinhi, pagtulunan nas Ginoo. Pagtulunan nanto ng tanan. So dapat og unsay nakasulat kay iyam nas Ginoong pagtulunan atong sagupon, atong tuhuan og tumanon. O kay iyam nas Ginoong pagtulunan kay musupak ko ni ana sa unsay gisugo niya, unsay iyang mga pulong nga angay natong buhaton. Nagpasabot na nga mi-rebuilde ko sa Ginoo. O nahimo kong rebuilde sa Ginoo. O sa rebuilde misupak ba sa kabubuton sa Ginoo, magsusupak sa Ginoo. Ang ida ba natong hibawan, nagingon si Ginoo sa Matthew 7:21, ingon siya nga dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa ginarian sa langit, kundili ang nagatuman lamang sa kabuton sa kamamana sa langit. Dili di ay tanan nga magtawag og Ginoo, dili tanan nagampo Ginoo, dili tanan nga nagsimba Ginoo, nagtuo Ginoo, makaadto sa langit. Si Ginoo mo na mong ana, dili tanang nagtawag o Ginoo, makaadto sa langit. Ang makaadto higala, ang kadtong mga matinumanon sa unsay gisugos Ginoo, dili kadtong magsusupak kung unsay gisugo niya. Karon adto ta sa pangutana, asa ka husto? Ang unang adlaw Lunes, ang ikapito Domingo, o nga unang adlaw Domingo, ang ikapito higala Sabado. Kay ang gisunsi, ang gimension sa ikaapat man ang sugo sa napulo ka sugo sa Ginoo nga iyang gikulit, gisulat niya sa duha ka papan nga bato. Ang Dios mo nagsuwat ana higala sa papan nga bato. Sa atong mabasa sa Exodo 31:18, ang tudlo sa Dios iyang gigamit sa pagsulat sa napulo ka sugo dito sa papan nga bato sa tuyog tumo nga atong tumanon. Sa una ang presenteng katawan sa una mga Israelites man, mga Hudiyo, sila gipialan sa pulong sa Ginoo. Mutong atong gitubag kagabi nga ang mga pulong sa Dios gipial ngadto nila sa mga Hudiyo. Kay sila giila nga katawhan sa Ginoo sa unang panahon mahigala. So, mao na nga gipial ngadto nila. O hinungdan nga ang napulo kasugo gihatag ni Ginoo, gipialan ani sila. Pero ang purpose Ginoo nganong gihatag na po kasugo para ni natong tanan mahigala. Para natong tanan ang napulo kasugo. Ator kong tanahon sa nakasulat dinhi sa Ecclesiastes 12:13, ang tanang butang na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo.
ang giminso ni gala tao, tibuok katungdanan sa tao, ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Kay para lang sa mga Hudyo, nag-ingon unta si King Solomon, katungdanan sa mga Hudyo ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Pero ang atong nabasa, nagminso ni gala katungdanan sa tao, ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. So kay tao man ang gipasabot, general man na siya, nagpasabot na nga bisan unsang rasaha. So kita mga Pinoy, tao man sadta, dili ta exempted sa pagbantay sa adlaw nga pahulay. So ang sugos Ginoo sa mahitungod sa iyang 10 Commandments, dili lang kay mga Jewish people mo'y patumanon ani, kundili mga tao sumaso nabasa kay mao kini ang tibuok nga katungdanan sa tao, ang pagtuman sa sugo, dili ang pagsupak ng higala. Karon kitang nias Pilipinas, dili man ta mga Hudyo, pero ni atas kalibutan atong gipuy-an, ni atas nasod Pilipinas, ato dang basahon ang Salmo 105 versikulo 7. Dili na ko basahon sa maayong balita nga Biblia. Ingon ani atong mabasa, siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo, bantay ha, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Klaro, ato nabasa, ang iyang mga sugo alang rabas Israel, dili, alang sa tibuok nga kalibutan. So apil ta, bisag asa tang dapitas kalibutan, apil ta kay ang atong nabasa ni gala, alang sa tibuok nga kalibutan ang sugo sa Ginoo. Sila lagi pilihan sa unang mga Hudyo. Pero ang purpose Ginoo nganong naghatag sig sugo, alang kani sa tibuok nga kalibutan. Ngano man kay ang napulo ka sugo, balaod kini sa maayong pamatasan, mga higala. So muna nga punto, kay balaod dis Ginoo di ini ang napo ka sugo, na amas ikaapat nga sugo, ang adlaw ng igpapahulay, ang pangutana, unsa ka ng adlaw ang unang adlaw simana? Kay mahinungdanon ba ng ato yung mapiho o unsa ng adlaw? Tungod kay ang Ginoo baya mo'y original nga nagbantay sa ikapitong adlaw. Kay pilimirong simana jud, pag tumaw sa pilimirong simana sa kalibutan, ning tumausad ang pilimirong nagbantay sa adlaw igpapahulay nga ikapito. Mao ang Dios sa langit, mga higala. Siya ato nakita nga unang nagpahulay o nagbantay sa adlaw pahulay. Nagtrabaho siya, unom ka adlaw, nagpahulay si kapito ka adlaw. So nagtukod sa simana ang Dios. Siya nagpasiugda sa usa ka simana nga 7 ka adlaw. Og nianang 7 ka adlaw sa usa ka simana. Ang ikapito ka adlaw mao'y adlaw nga gipahulayan si Ginoo. Pangutana, unsa ka ng adlaw ay ikapitong adlaw? Unsa kay iingon sa maestra kung magleksyon sa eskwelahan? What is the 7th day of the week? Unya kansiran sa estudyante nga, Ma'am, Sunday. Wrong. Wrongan ka sa maestra. Og mag-ingon ta nga karong panahon na nga ang Domingo ikapitong adlaw. Wa tingalita nakapaminaw sa leksyon sa eskwelahan. Ang leksyon sa eskwelahan, ang Sunday is the first day of the week, not the 7th day of the week. Nan kun mo insistir ko nga ikapitong adlaw ang Domingo, na nalipat siguro ko, wati ko kapamati pag leksyon sa maestra, basi nag-absent ko ni anang panahon na. Sulay tanaw ko no ang dictionary. Bisan ang Webster. Sulay tanaw ang meaning sa Sunday. Ato makita dia, ang Sunday is the first day of the week and the Christian Sabbath. Ibutan lang sumpayan ng ubang dictionary o Christian Sabbath. Nga naman, kaya ang gabisihan sab
sa dictionary, ang Christian majority, ang kadaghanang Kristiyanos kay mga Sunday keeper man, Domingo man ang giila, so gibutangan niya og Christian Sabbath, kay minority man ang nagbantay sa dawn Sabado. Wa siya nagbasa sa Biblia. Kay nagbasa pa siya sa Biblia, ang Webster, na diyan ta siya mingon nga Christian Sabbath. Kay ang Sabbath sa Biblia, adlaw nga ikapito, mga higala. So muna na section, bisan pa sa mga encyclopedia, bisan pa sa kalendaryo ni amay kalendaryo di sa kong kilid, nagbuntaog ginadinhi, Sunday is the first day of the week. O niya, ang 7th day, ang last day, mao ang adlaw nga Saturday o Sabado. Mao na inaas Biblia. O inaas kalendaryo. Kining kalendar baya, gikan sa Julian calendar ni sa una, girevise ni Pope Gregory. Ang kalendar, gitawag ni Gregorian calendar. Pero wa ibutang sa kalendaryo nga ang Sunday is the 7th day of the week. Doon na lagi pang adyas, gidaghanon sa mga oras, pero wa gyud adyasa ang adlaw sa semana. Ang cycle of the 7th day of the week, 7 days of the week, wa na nausab, mga higala. Prueba, atong basahon na, ari taon na og history. May maning Bible ang history may atong tanawon, ug unsay gisulti diha sa kasaysayan. Okay, paminawin niyo. Nunti ko niya ako ning basahon ang giasoy sa kasaysayan kung unsay gilitok dinhi. Okay niya. Basahon ako sa usa ka libro nga Sunday in the Roman Paganism sa page 11 at 22 by Robert Leo Odom. Ang iyang pahayag mo ni, the week as it appears in our modern calendar, the numerical order of the days is that from the original biblical week. The cycle of 7 days was officially adopted in the Roman civil calendar. Numerical order of the days of the biblical week came to be adopted in calendar. O, pagka klaro kay higala, o, ingon ni akong hubaros binasaya, ang simana nga atong nakita sa atong modernong kalendaryo, kuning Gregorian calendar, atong nakita din ingon din nga, ang pasunod nga numero sa simana, gikan kini sa original biblical week. Oy, yun sa day, gikomentaran nga gikan sa original nga simana sa Biblia. So ang unang adlaw nga gimension sa Biblia, mao ni gibutangan ni sa Gregorian calendar og Sunday. Nan karon kay ang pari nadunggan nga ikapito naman ang adlaw, siguro nalipat siya siguro. O wa ba ka siya nakapaminaw sa leksyon sa maestra? Siguro naka-absent baka siya ana noon. Nalipatan niya na kay Domingo naman noon ko no. O niya ingos na din niyo. The numerical order of the days, ang numero nga pasunod sa mga adlaw sa semana, gikan kini sa original nga semana sa Biblia. Wa gid ni mausab, wa matandog. Ingos sunahan. The cycle of the 7 days was officially adopted in the Roman civil calendar. Ang cycle, ang patuyok sa 7 ka adlaw sa usa ka semana. Officially ha, gidawat ngadto sa Roman civil calendar. Wala, klaro kayo. Adopted yun, no? The official, that was officially adopted into the Roman civil calendar. Gusto na din nga, ang pasunod nga numero sa mga adlaw semana, gikan sa semana sa Biblia, ato kining gidaptar sa atong kalendaryo. Manahigala, nagkaklaro na yun, nagkatinaw nga
ang unang adlaw nga Sunday nakita sa kalendaryo, mauna ang original biblical week mga higala nga ikapitong adlaw diya Saturday, nagsukad na diya sa ang cycle gikan sa pagkamugna sa unang simana sa kalibutan mga higala. Ga-continue na ang cycle gikan sa Sunday paingon Saturday niya balik na pod sa 1 ngadto sa 7 o niya 1 ngadto sa 7 nagpasabot nga Sunday ngadto Saturday o niya human Saturday ngadto na po sa Sunday Thursday ngadto na po sa muna cycle sa semana higala. Ug wa man ni nahitabo nga nahimong 8 ka adlaw ang usa ka semana, 7 ra ka adlaw higala ang usa ka semana. Wa ni na usab. So siguro nalipat lang to siguro ang nagwali. Wa siguro to siyang unahuna baka nakalitok ba to siyang unahuna. Wa siya magunahuna nga daghang nagtan-aw, daghang naminaw, daghang nagbasa sa Biblia. Aritas Bible be. Aritas Bible nga maayong balita nga ang imprimator si Julio Cardinal Rosales. Na imprimator ha? Maayong balita ang Biblia. O niya ang imprimator si Julio Cardinal Rosales. Siguro kalabanan daghang nakabaton ani Biblia ha kining maayong balita nga Biblia. Giingon ni Rosales nga sayang pasiunang pamahayag, gaingon siya, sa katapusang panid ni ining maong basahon, adunay listahan sa mga pulong sa tuyo nga matabangan ang mga magbabasa sa pagsabot sa mga pulong lisod sabton. Ang tuyo na, ibutangan niya listas pulong marabag diksyonary para na kay pulong mabagtan lisod kapag sabot, imo matanaw dito. Aron masabtan nimo. Nira ang meaning kahulugan. Kung naglisod tag sabot sa adlaw igpahulay mahigala unsa nang adlaw o nang adlaw ba na Domingo ba na o Sabado ba niya sa pulong ni Cardinal Rosales ingon siya dinhi adlaw nga pahulay letter A ato tanawon adlaw nga pahulay nira ang ikapitong adlaw sa semana Sabado gi-close parenthesis pa yun ni Cardinal Rosales wa siya maingon nga ang ikapitong adlaw sa semana Domingo. Wa. Ang giingon niya, ang ikapitong adlaw semana Sabado. Si Cardinal Rosales ang nagbutang sa listahan sa pulong higala. Kaninoon, muragwa ni masayop ang kardinal. Kay sa iyang pag-ingon niya, kay siya naghatag og mga word meaning, paingon niya, adlaw pahulay, ikapitong adlaw semana Sabado. Oy, nagkasumpaki no ni ang gantong imong nakita sa Facebook nga pare. Murag hinsupak siya sa kardinal. Kaya ang gisultas kardinal atong gibasa, ang meaning sa adlaw pahulay, ikapitong adlaw sa semana Sabado. Tanaw na to. Diri letter A gyapon, adlaw sa pagpangandam. O sa maning adlaw. Ibutangan po niya word meaning ang ikaunom nga adlaw sa semana Bernis. Di pa cross parenthesis po. Unsang adlaw ikaunom nga adlaw semana, ingon din atong nabasa Bernis mga higala. Kay Bernis man ikaunom nga adlaw semana, dili mahitabo nga madomingong ikapito. Sunod sa Bernis higala ang Sabado. So tinaw kayo. Karon aritas Biblia sa Catholic. Aritas Biblia sa Catholic ha. Aritas Biblia nga the official Catholic version pero wala na ni rong Biblia gi-reproduce, wala ni gi-produce ng Biblia. Pero nakasecure pa ni higala niya ako basahon sa Biblia nga hinubad gikan sa Latina Vulgata nga ang nagbinisaya nini Simon Señoriap atong tanong Exodo 20 kay mo ni bersikulong gihatag di tingali ni mao Biblia ang gibasa niya sa usa ka pare pero atong basahon sa ilang Biblia nagbinisaya ni Monsignor Yap gikan sa Latina Vulgata katong bersikulong gihatag ganiha Exodo 28 ngadto sa 11. Atong tanaw Domingo ba? Okay, mao ni atong basa hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Oy Sabado malagi ini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanang mga buluhaton nimo. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo
dili maghimog bisan unsang buhat. Oy, wa tingali ni mabasahi pod sa pare no nga katong nagwali imo nakita sa Facebook. Ikapito nga adlaw sugo lagi sa Ginoo. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw Sabado. Unom ka adlaw magbuhat ka. Buhata imong tanang bulaton apan sa ikapito ka adlaw. Unsa na ikapito ka adlaw? Iya sa Sabado. Kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, tiyaw mo na ang ikapahulay sa Ginoong Dios Sabado higala. Ingos lang kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Ang unsa ni ingon dinhi kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta ug ang dagat ug ang mga butang nga naa kanila ug mipahulay sa ikapitong adlaw tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay ug misantos kaniya. Pagkatinaw kaayo higala, tinaw pas nagteleskopyo higala, perting klaruha kaayo. Saan man na pag supak nga naam na sa Biblia? So naglibog ka sa imo nga napaminawan, ayaw nagkalibog ka ron. Ang Biblia may tuhui. Ang kanina nga nagsuot at pagbasa may tuhui. Ang balang kasuot ang tutuhan nga naman. Kaya di man ni masayop ang Biblia higala. Kaya ang Biblia magtug-an manis tinuod. Tinuod ba itug-an ani dili bakak. Pero naran na to, human pa makadungog o mahibaw sa kamatuoran, naara nato kung magpabilin gihapon ta pagsupak ni ining gisultis Biblia. Kami higala naningkamot may nga sa dili pagsupak. Mao ni hinungdan nga sa Arika Society Seventh Adventist daw halos tanang pamilya o mabautismuhan na agi na Biblia, tagaan gina Biblia, gidasig ang membro sa pagtuon, pagbasa ko ng Bible aron madasig siyang pagtug pag-alagad si Ginoo. Wa na ilipod-lipod ang Bible. Dunay uban nga dili tagaag katungod ang mga membros paghupot og Biblia, pero sa lahi sa Seventh Adventist, ang mga Seventh Adventist na ay mga Biblia. Nga naman kay way gitaguan nga kamatuoran higala. Gitudlo ag unsay naa sa Biblia. So mga ito nabasa dinhi nga kining ikapitong adlaw na piho na to nang una din nagbantay ani sa ang Dios nagbantay sa Sabado. Mao na nga kung imong sumarihon ang Dios di ay Sabadista. Abi atong tanawon ko na bi, atong tanawon mobasa pa gyud ta higala og mobasa daw ta og ganang usa ka pamahayag og ang Dios bakaha Sabadista gyud bakaha no. Arita sa kanang kuan, arita sa usa ka libro mga higala. Matan-aw ta og libro daw ato ning tan-awon pangitaon taragon ni mahitungod sa kuan. Okay na ra. Usa ka libro nga ang pasyong mahal. Okay man niya. Ang pasyong mahal. Aniya unsa may atong makita nis ang pasyong mahal? Nira atong basahon. Gayon diri. Kuan siya sa Katolik nga libro ni basahon. Tinutuot sinisiyasat ng Santa Iglesia bilag ang sa Genesis na sulat aniya ay pawang tapat at Diyos ang nagpahayag. 6 na araw ay bago nangyari itong mundo. 10 nang gawin ang tao. Nagtahan sa ikapito itong Diyos na totoo. Ikapito ha. Kanya, ito'y pasunod sa atin. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipinagbilin na tilimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Ang Sabado lagi di ay ni aspasyong mahal. Ang Diyos nagpahulay sa adlaw Sabado. Kanya uban manigar nga wa man na imensyon lagi diya Genesis 2 ug 3 nga Sabado ba na. O ni aspasyong mahal sa usa ka official sad nga basahon sa RCC mga higala. Sabado
ang ipangilin sugo sa Ginoo. Pero nara na to, og dawaton ba natong dili, kay naman tayo freedom of choice mga higala. Kung naghandom ka musunod sa Ginoo, sunda ang gingon sa Ginoo. Pero naghandom ka musupak, bahala ta higala kay sa los katapusan. Tagsa-tagsa matag pangatubang sa Ginoo. Manubagtag mituman batan niya gwa ba. Pero gwa ta nituman sa katapusan isalikway ko taniya. Sa Ginoo sa Sulti 7:21, dili ang tanan magtawag og Ginoo makaadto sa langit, kundili ang kadturang mga tao matinumanon. Wa naman tayo mga higala ni itong basahon si Brother Nilo Itang niya siya mensahe sa igsuon nga naglibog ang kalendaryo tan-awa, di ba Domingo ang nag-una, ang Sabado maong ikapito, sakto sa Exodo 28 nga 11, pero ang pagbinsahe sayop busa magbantay ta. God bless. So, naipasidaan sa Brother Nilo. So, ano naman tayo mahigala sa di pahingpit tapuson ang aton tulumanon niya aton temuson. Okay, mag-ampo ta. Amahan namo na sa mga langit nining buntaga o Dios. Daghang kayong salamat sa makasayuran amo na pangmayawan. Tuguti nga kini buhi nga magpabilin sa panumduman, magagiya ka naman tanan paingon diha kanimo, kana magisalig nga badawat sa ngalan ni Ginoong nga manalawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kaniyang tanan ang mga suki, mga pinalanggang tigpuna, mga pinalanggang mga viewers. Sa ngalan sa ng Brother John Dihito, Brother Joel Talaga, Brother Isao Dihito, Brother John Michael Cinco, kinihigala Brother Libik Lawis, may salamat sa inyong pagpaminaw o ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.